patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocam. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Davaoenyo, gisugat ang bagong tuig nga puno sa kasadya ug pagsaba-saba. Pero kay bawal man ang pabuto sa syudad, nagkadaiyang mga butang ang ilang gipanggamit. Bugtong pangamuyo nila sa 2021, mawala na ang pandemya. Ano ang detalye? Pipila pa lang ka oras, una ang bagong tuig. Party na ang mga magkabanay. Ang uban, disco sa ilang garahian. Pero disco nga hanga kuno kay nakamask. Padayon ka pa na mong party-party ka ba ng pamilya? Piskan na'y pandemya! Kay dili rason ng pandemya para dili mi makahappy-happy! Pagtungtong sa alas 12, dinhina nang gawa silang tugkaran ng mga Davaoenyo aron ipahigayon ang tradisyonal na pagsaba-saba. Kay lagi, bawal ang pabuto sa Davao, improvise tanan ang pagsaba-saba. Mga motorsiklo nagpabulhot sa ilang mga tambutso ug ang mga sakyanan gaguyod og mga sin kay pampawala kuno sa malas. Bugtong pangamuyo na mawala na ang COVID-19. 2021, mawala ng pandemya, mahuman na ang ariatong karon. Mawala na ang COVID. Good health na ang tanan tao sa Pilipinas, world. Para mga problema sa kalibutan, balik sa normal. Mga kapuso, dungan tang atubangon ang tuig 2021, inubanan sa pag-ampo sa labawang makagagahom aron mabalik na ang tanan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Simple apan sadya ang pagsugat sa bagong tuig sa Cagayan de Oro City. Atong Cyril nagdetalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara, pipila ka mga Cagayanon nga nagtapok-tapok sa uptown Cagayan de Oro City atol sa pagsugat sa bagong tuig ang gipang-abog sa otoridad. Apan aduna mahinoy pipila nga simple lamang ang pagsugat sa bagong tuig. Pagsantop sa alas 12 sa tungang gabi, ingon ani kabibo nga gisugat sa mga Cagayanon ang pagsulod sa tuig 2021.
Nagkadaiyang fireworks display ang makita sa kalangitan sa dakbayan nga nagpahayag og nakapabibo sa kagabion. Gani ang pamilyang Tayata og Augis sa Zone 5 Upper Carmen migawas gayod sa ilahang mga panimalay aron lamang makakita sa mga maanindot nga fireworks display. Tambay, kami tanan. Mga bata na ko. Kami nanaw diri. Kaso lang karon murag medyo mingaw gyud kay wala ang COVID ay tada dari daghang tawo ani dili ra kay kaniran tawo ani pag walay COVID. Cake og cook maura. O glitson day nga manok nga wala ka mo duhara kuno yang gipalit na dinha. Ay simple la mura lipay na dayon me. Pag alas 12 ampo mi gamay nga pasalamat ang naabot aron tuiga nga hinaot unta mawala ang kaning ato ang katalagman nga abot ang sa COVID. Samtang kita mo nga nanggawas sa mga sakyanan. Sir, mamaliyog ta sir, mamaliyog ta. Nakabantay ba ta? Mamaliyog lang para dili mo matikitan. Gipang badlong sa kapulisan ang mga tawong nagtapok-tapok sa uptown Cagayan de Oro City atol sa pagsugat sa bagong tuig. Tungod sa pandemya, gibawal ang social gathering sa mong lugar aron malikayan ang posibleng pagtakod sa COVID-19. Sobra 200 ka mga individual diin ang uban, dunay dala pang mga sakyanan ang gipapahawa sa kapulisan sa lugar. Wala hinoy natalang aksidente ug mga tawong nadakpang nag-inom sa lugar. Pag-deploy nato ang mga patrol cars sa mga kanto. Diri sa exit entrance. So with blinker, so at least nga na-disperse natin successfully. Nagpasalamat ang otoridad sanglit misunod rasab ang katawhan sa ilang pagpatuman sa balaod atol sa pagsugat sa bagong tuig. Sara, sigon sa Kukpo nga generally peaceful ang pagsugat sa mga Cagayanon sa tuig 2021. Ang gani karon adlawa kamatikdan nato nga ang mga nagunang dalan dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro mingaw ug halos wala kaayoy tao. Sara. Say napansin nato no nga daghan nang wala nag-face mask no sa imong kuha. Hinaot nga musunod ang mga Cagayanon sa health protocols batok COVID-19. Happy New Year kanimo diha say. Daghang salamat, Cyril Chavez. Pipila ka oras una ang pagsugat sa bagong tuig, hurot-hurot ang mga baligyang pabuto sa Cagayan de Oro City. Ato'y balik si Cyril Chavez. Alas 10 pa lang sa gabi, bispira sa bagong tuig, usa na lamang ka firecracker stall ang nabilin nga abli sanglit tanan manindahay na hurot na ang baligya. Gani, usa si Albert Bandong sa ubay-ubay pa ka mga Cagayanon nga miapas aron unta mo palit og pabuto. Apan pakyas kay sparklers ug pailaw na lang ang nahibilin. Oh, apil na gid ni kay dili kompleto New Year basta wala gi kuan. Bisag kanila ako naapsan, at least na lang. Naa. na lang. Oh. Sumala ni Joel Kagalingan, usa sa mga namaligya og pabuto nga paspas na hurot ang ilahang stock sanglit midagsa ang mga mamalitay. Apan minus gyapon kuno ang ilang kita karong tuiga kung itandi sa miaging tuig tungod sab kuno kay minus ang supply resulta sa pipila ka adlaw nga pagpasirado kanila. So far maayo ang palit pero nagkulang gyud ang stocks kay wala naman gyud mi nangumpra kay 2 days ra man gyud ang gihatag. Tungod sa atong sa permit tapos nabay kuan. Munang wala na kami gyud diri wala na gyud siya nangumpra. Kay nahadlok pod mi. Base sa Bureau of Fire Protection Nazareth nga wala kunoy kakulian nga nahitabo atol sa ulahing adlaw sa pagpamaligya sa mga pabuto. Gawas na lamang sa pagpatuman sa social distancing tungod sa pagdagsa sa katawhan. Ang hawa na gid sir base sa last year sir kung makuan ninyo, makumpara ninyo sir, medyo kuan na gid sir kining hapsay na gid. Kay nagi kalahian sir kay mo man ginay kamanduan sa kahitasan sir. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Bisan gibawal ang pagpabuto sa ubang lugar sa Mindanao, doon nagihapoy nagpabuto atol sa pagsugat sa bagong tuig. Ani report. Bisan gibawal sa ordinansa sa Pagadian City ang pabuto, mihayag ang kalangitan sa syudad sa pagsugat sa tuig 2021 gamit ang mga nagkadaiyang pyrotechnics. Saba gyapon ang karsada sa mga sakyanan nga gipaandar o gipasirbato. Ang uban doon nagipangguyod nga sin o ubang pangbutang nga aron magsaba-saba. Gani, wala panumbalinga sa mga kabataan ang nagpatrolyang mga pulis o padayon silang nagpabuto. Wala usab sila face mask. Apan pipila gihapon ka mga residente ang gipiling mutan-aw na lang sa mga fireworks display. Happy New Year! Samtang sa Purok Masanagon 1 sa Barangay San Pedro ning syudad, pipila ka mga minor de edad ang nagpabuto gamit ang boga.
Gawas nga bawal ang boga, delikado sa kining makasamad. Samtang sa Barangay Lagaw, General Santos City, may gawas sila mga balay ang pipila ka mga banay aron mutanaw sa mga fireworks display sa pagsugat sa tuig 2021. Ana ay naglukso, nagpaandar sa motor ug ang uban nagturotot bisan gibawal sa Department of Health. Duna usay nagpabuto ug ang uban migamit og mga pailaw lamang. Wala inoy natalang firecracker-related injuries o incidents sa maong mga lugar. Sa Digos City, Davao del Sur, nagpailog og sinsilyo ang mga negosyante atol sa pagsugat sa bagong tuig. Ang uban nagsaba-saba pinaagis magpasirbato sila mga sakyanan ug kay dili man bawal sa syudad ang pyrotechnics, pabunggahay usab sa fireworks display. Ako si Teco Campo para Suwan, Mindanao. Nahimong malinawan ang pagsugat sa bagong tuig sa Davao City ug Samal Island. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Generally peaceful ang assessment sa kapulisan sa Davao City ug sa Samal Island sa pagsugat sa bagong tuig. Nangunay si Davao City Police Office Director Colonel Kirby Craft sa pagsita ug pagdakop sa mga masinupakon sa COVID-19 protocols ug ubang existing nga balaod sa syudad. Pila ka oras una ang 2021. May nahuli po tayong 9 violators po ng curfew, and then mayroon din 3 na liquor ban. And the rest yung sa social distancing, sa face mask. So before naman yon. Subling na angkon sa Dakbayan ang zero casualty sa pabuto ug wala usab sila'y nadakpan nga misumpak sa firecracker ban. Wala usab sila'y natala nga indiscriminate firing o naigan og saag nga bala. Wala po tayong reported na violator ng firecracker or pyrotechnics ban. Including na rin po yung indiscriminate firing or illegal use of firearms in connection with the celebration of New Year. So, 0 incident po tayo dito. So, masasabi po natin is generally peaceful po yung nangyaring pagsalubong po ng bagong taon dito po sa Davao City. Giauhag sab sa DCPO ang parayong kooperasyon sa katawhan, ilabi na sa ginapatumang security measures sa syudad ug pagtuman sa mga mando, labi pa nga duna paghihapoy pandemya. Nagmalinawon sab ang kasaulugan sa bag-ong tuig sa Samal Island. Gideploy sa Igacos PNP ang mga personay sa nagkadaiyang lugar sa isla aron mabantayan ang katawhan. Zero kita sa gitawag nga firecracker pyrotechnic device related injuries as well as stray bullet. So sa tanan, salamat sa inyong pagsunod sa mga ordinansa o malinawon o hapsay ang pagsaulog sa atong bagong tuig. Kamatikdan nga mas malinawon daw ang pagsugat sa bag-ong tuig sa 2021 itandi sa nakalabang tuig tungod daw kana sa ginapatuman nga COVID-19 measures o padagin daw nila kining ipatuman ilabi pa nga dunay pandemya. Ang Davao City ug ang Samal Island ug kinatibukan nga Davao del Norte magpabilin sa General Community Quarantine hangtod January 31. Ug Happy New Year kanimo diha, Tek. Daghang salamat Jandy Esteban ug Happy New Year usab. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka rider sa motorsiklo patay human mibangga sa kasugat nga pick-up sa General Santos City. Dead on the spot ang rider sa usa ka motorsiklo nga nailang si Gary Familiaran, taga Barangay Apupong, sumala sa nakakita sa panghitabo samtang gilata sa biktima ang National Highway sa Barangay Sinawal. Nag-ikis-ikis kuno ang dinaganan sa motor ug una ang aksidente, hapit ni mabanggaan ang usa ka kotse. Nakita ang usab sa otoridad ang nabuak nga botelya sa ilim ng makahubog. Wala na mihatag pahayag ang driver sa pickup. Posible gihapon mapasakan og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Usa ka automotive shop sa Mlang, Cotabato ang nasunog. Nagdilabang kalayo sa usa ka automotive shop sa Barangay Poblasyon B sa Mlang, Cotabato usa ka adlaw una ang bagong tuig. Nagsugod kuno ang kalayo gikan sa gina-repair nga sakyanan ug motorsiklo nga paspas mikatag sa ubang mga gamit ug sakyanan tungod sa gasolina. Wala hinoy nasamdan sa panghitabo apan naapil og kaugdaw ang balay sa tagiya sa shop. Napalong dayon sa kabomberuhan ang kalayo sulod lang sa 25 minutos. Miabot sa kapin 1 million pesos ang danyo sa sunog.
Ana sa napulo ka mga miyembro sa New People's Army sa nagkadiang parte sa Mindanao ang mibalik karon sa sabakan sa gobyerno. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa Manolo Fortich, Bukidnon, may surrender kining siyam ka mga miyembro sa New People's Army ngadto sa 1st Special Forces Battalion, ilawom sa 403rd Infantry Brigade 4th ID Philippine Army. Dala-dala sa mga surrenderi ang tagas nga kalibre sa mga armas. Gikapoy na kuno sila nga makigbisog sa kabukiran. Busa nakadesisyon sila nga mo-surrender ug mobalik sa sabakan sa gobyerno. Sa ilang pag-surrender, yatiman sila pag-ayo og gipakaon og sakto sa otoridad. Samtang sa Claveria, Misamis Oriental, misurrender sab sa 58th Infantry Battalion si Carol Dan, 28 anyos ug kaning leader sa Squad 2 Platoon Banglas Guerrilla Front 88 sa NCMRC. Nakaamgo kuno siyang walay padulngan ang ilang gipakibisugan sa kalihukan, rason nga buot niyang musurrender ug manginabuhi nga malinawon. Dala-dala niya sa pag-surrender ang usa ka M14, homemade shotgun ug duha ka sniper scope. Ang tanang misurrender makadawat og benepisyo ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP. Din siguruhon sa gobyerno nga mahatagan sila og livelihood program ug uban pang ayuda. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Matag tuig usa sa dakong hagit sa pagpabilin sa kalina ug kahapsay sa nasod ang hulga sa terorismo. Wala kaikyas niini ang tuig 2020 nga gawa sa pandemya, naputos usab sa insidenteng pagpamomba ug pagpamatay. Atong balikan ang mga panghitabo pinaagi niining year-end report. Usa ang pagpamomba sa Barangay Walled City sa Sulu ang nakapatay og kung panerorismo ang hisgutan sa tuig 2020. Gitanom ang bomba sa usa ka nakaparadang motorsiklo duol sa army truck sa 21st Infantry Battalion. Miabot sa 15 ang patay, samtang 75 ang samdan sa maong twin bombing. Apan una niini, Hunyo 29, patay ang upat ka mga sundalo human matod pa nagka-misencounter batok sa kapulisan sa Sulu. Naghimo kunog intelligence gathering ang mga sundalo sa lugar batok sa sumala pa suicide bombers. Apan nabantayan kuno sa kapulisan ang upat ka armadong tao sakay sa SUV ug didto na nagkaengkwentro. September 7, gikasuhan na ang mga pulis nga nalambigit sa hitabo kay dili kuno misencounter ang nahitabo. Setyembre 16, upat ka sundalo ang namatay human mahagsa ang ilang gisakyang chopper sa Lantawan, Basilan. Ang mga namatay, Muslim Major Jesse Miller, Lieutenant Mac R. Ferrer, Senior Staff Sergeant Miguel Banyas Jr. ug Private Second Class Benedicto Leal Jr. Samtang human sa upat ka tuig, nakumbikto sa kasong multiple murder ug multiple frustrated murder ang 7 ka mga responsable sa mangilngig nga pagpamomba sa Rojas Night Market nga nahitabo niadtong September 2, 2016. Silang tanan gisentensyahan og life imprisonment ug gimanduang mubayad og civil ug moral damages. Oktubre 9, patay diha-diha ang biktimang sila Siti Abdullah, Sinaida Mustafa, Laga Abdullah ug Ashley Abdullah Panigas, 3 anyos, diyang giparakan ang ilang balay sa sitio Tugunan, Barangay Lagundi, Pikit, Cotabato sa gituang rido o away sa pamilya. 3 ka mga sospek sa mong massacre ang gilayong nadakpan. Pagsulod sa bulan sa Disyembre, giatake sa armadong ISIS-inspired Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF uban ang Dawla Islamia ang poblasyon sa lungsod sa Dato Piang, Maguindanao. Target sa grupo ang hepe sa Municipal Police Station. Rido gyapon ang ginalantaw nga rason sa maong pagpangatake. Adlaw sa Pasko, wala madayon ang pagsaulog sa anibersaryo sa New People's Army. Human gitarget og smart bombs ang ilang kampo sa kabukiran sa Libak, Sultan Kudarat. Sa susamang adlaw usab ang Anti-Terrorism Council gitawag nga terorista ang CPP-NPA. Mao kini ang Rojas Memorial Circle pahinungod alang sa mga biktima sa nahitabong panerorismo dinhi sa mga lugar. Hinuon nadakngan man ang mga nagpaluyo niini. Pero sa tuig 2021, bugtong pangamuyo ug pag-ampo sa tanan, maundang na ang panerorismo sa isla sa Mindanao. Ako, si Rial Soroche para sa GMA Regional TV 1 Mindanao Year-End Report.
Sa pagsulod sa bagong tuig, milapas na sa 83.4 milyon kataong nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 475,000 ang nataptan sa Pilipinas ug kapin 37,300 ka mga taga Mindanao ang dunay COVID-19. Anana sa sobra 83,474,000 kataong naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 47 milyon na ang nakarecover ug kapin 1,818,000 ang namatay. Samtang mitala og 1,765 ka bagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas karong adlawa. Busa 475,820 na ang kinatibuk ang ihap niini sa nasud. Miabot na sa 439,895 ang recoveries ug 9,248 ang namatay. Ug miabot na sa 37,346 ang dunay COVID-19 nga mga taga Mindanao. 32,029 ang naayo na ug 1,431 ang namatay. Duha ka New Year babies ang gipanganak sa Davao City Atoll sa pagsugat sa bagong tuig. Ani ang report. Mao kini ang baby girl sa 29 anyos nga mami nga si Clarence Joy Guillen. Naginusarang gipanganak ang baby ni Guillen alas 12:04 sa kadlawon sa Southern Philippines Medical Center. Mitimbang kini og 2.98 kilograms. Himsog ang baby ug si mami busa laumang makauli na sila human sa ipahigayong proseso sulod sa ospital. Samtang gipanganak usab ni Mami Farad Silyada sa usa ka pribadong ospital ang anak nga si Baby Laylo Emery Mariano atol sa pagsulod sa 2021. Mitimbang si Baby Laylo og 3 kilos og himsog kini. Labihan usab ang kalipay samahan ni Baby Laylo nga si Charlie John Mariano sa bagong miyembro sa ilang pamilya. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga pagulan ang misugat sa bagong tuig sa pipila ka lugar sa Mindanao. Atong sayro ng detalye sa report ni Argil Relator. Unang adlaw sa tuig 2021, giulan ang General Santos City nga nagsugod alas 8 pa sa buntag. Pagka alas 10, mas mikusog ang bundak sa ulan. Hinuon, walay natalang pagbaha sa syudad. Sa Kidapawan City, marag-umon ang kalangitan, inubanan sa mga pag-ulan, sugod pa kaganihang kadlawon. Mingaw usab ang syudad ug wala kaayoy makitang nagtikaw-tikaw sa kadalanan. Wala hinuoy natalang pagbaha og landslide sa lugar. Samtang sa Davao City, kadlawon pa lang nagsugod na ang ulan. Atong rehiyon sa Davao o Caraga, starless ang atong ma-eksperyensya. Sa kinatibukan sa Mindanao, localized thunderstorm. Hinoon, walay na monitor nga low pressure area sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Apan ginapahimangnuan gihapon sa pag-asa ang katawhan nga mag-igmat ilabi na sa mga bahaunon o landslide prone areas. Mingaw usab ang kadalanan ug walay natalang pagbaha sa syudad. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Patay ang usa ka batang babae sa Lanao del Norte human maigo og saag nga bala atol sa pagsugat sa bagong tuig. Patay ang usa ka 12 anyos nga babae. Diha nga naigo kini og saag nga bala gawa silang balay sa Purok 10, Sitio Mirasol, Barangay Poblasyon, Sapad, Lanao del Norte atol sa pagsugat sa bagong tuig. Base sa investigasyon, nagdula kuno ang biktima uban ang iyang ig-agaw samtang nagpaabot sa pagsulod sa bagong tuig. Pagsantop sa alas 12 sa tungang gabi, kalit lang kunong natumba ang biktima. Diyang giduol sa mga ginikanan, duna na kini samad sa ulo. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklarang dead on arrival. Padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga kung asa gikan ang balang miigo sa bata. Karong bagong tuig, dunay usa ka klase sa handang pagkaon nga mipatok sa mga Davaoenyo. Mao kini ang ginatawag nga Graze Box. Atong sayron pinaagi nining report. Dunay kombinasyon sa klase-klaseng imported cheese, imported cold cuts meat, mga prutas, chocolates, nuts, biscuits ug uban pa. Mao kini ang sulod sa Graze Box nga gi-prepare ni Za Alonso. It's a showcase of different na nuts, na cold cuts. So murag
feast gid siya. Sa presyong gikan 2,500 pesos hangtod 3,000 pesos, 15 hangtod 20 kataw na ang mamahimong magsalo-salo ni ini. Luyo sa kanindot sa presentasyon sa Grace Box, doon na paguno kini maayong benepisyo sa atong kalawasan. Kompleto magud siya na siya cold cuts for protein, napod siya fresh fruits, but we can also do murag customization according to your diet. Let's say, na keto, gusto niyo keto diet or meatless na Grace Box, pwede na mo siya buhaton. Usa sa mga mibatok sa mga Dabawenyo ang Grace Box. Kini tungod kay limitado ang pwedeng bisita kada dunay okasyon tungod sa pandemya. Oo, during the pandemic, medyo siguro kayang nai-restriction sa mga tao. Tapos, dili pod kayo daghan ang open for mga kanaging restaurants ma-order. Ma-orderan nila, so they opt for Grace Box. Busa karong bagong tuig, mamahimo kitang musuway sa paghanda og something new and healthy sa atong mga lamesa. Happy New Year mga kapuso! Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Magpadayon ang biyahe sa biyaheng Duterte karong 2021 nga makita gihapon dinhi sa GMA Regional TV sa tibuok Mindanao. Ani report ni Argil Relator. Padayong makitaan sa tanang channel sa GMA Regional TV sa tibuok Mindanao ang biyaheng Duterte nga gipangunahan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ang biyaheng Duterte usa ka news magazine program nga mopagawa sa mga kalambuang naangkon sa Davao City. Buot ni Mayor Inday nga mapahibalo sa katawhan ang ilang mga accomplishments ubos na pulo ka prioridad sa LGU, diin mao ang poverty alleviation, infrastructure development, solid waste management, health, education, agriculture, tourism, transportation planning and traffic management, peace and order, and disaster risk reduction and mitigation. Tumong usab ni ini nga mapakita sa Mindanaoan ang kalampusan sa mga proyekto ug programa sa ubang local government units sa Mindanao. Kaduha usab na pasidunggan ang biyaheng Duterte sa Anak TV Awards ug ning bag-ulang gihatagan sila og special citation sa Catholic Mass Media Awards isip Best News Magazine Program. Busa mga kapuso, tara na! Biyahe ta, matay alas 8 sa buntag, adlawng Domingo. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga membro sa Barangay COVID Control Force na dawat na ang ilang allowance ug mga teachers sa General Santos City nakadawat og tag sa kasakong bugas una ang bagong tuig. December 30 diyang naghuot sa entrance sa General Santos City Hall ang mga membro sa Barangay COVID Control Force. Aron kuhaon na ilang tag 3,000 pesos nga allowance. 15,000 ka mga BCCF ang mikuha silang allowance nga gikan pa sa bulan sa Setyembre. Ipalit kuno nila og bugas ug pagkaon sa pagsugat sa bagong tuig. Samtang labihan ang kalipay sa mga public school teachers suman makadawat sila og tag 25 ka kilong sako sa bugas nga gihimo sa Lagaw Gym. Susama sa sitwasyon sa City Hall, wala gihapon masunod ang social distancing sa pag-claim sa mga teachers sa ilang bugas. Serbisyo gyapon sir para sa atong para sa atong syudad. Isag late ang isag dugay na hatag. Okay lang gyapon sir, at least nadawat na mo karon. Para karon New Year. Bahala ka poy basta may bugas. Para saan? Para sa pamilya. Beneficiaries natin, almost 6,000 public school teachers including our daycare teachers all over the city. Tapos ginawa natin to kasi para tulong din sa kanila. Kung kasagaran ka nato nagsugat sa bagong tuig uban ang kabanay, kumusta kaya ang ato mga frontliner? Kumusta kaya ang pagsugat nila sa tuig 2021? Atong Siron pinaagi ni ining report. Swerte ta kung misugat ta sa bagong tuig kauban na atong mga minahal sa kinabuhi. Sa ato kayang mga frontliner, napadayon gyapong na nerbisyo. Good morning, sir. Happy New Year. Happy gabiyahe. Salamat po. Salamat. Si Police Corporal Lester Relojero misugat sa bagong tuig sa pwesto niya sa checkpoint sa Quimpo Boulevard sa Davao City. Gikan mando sa Amo City Director nga dapat hapsay ang bagong sugat og bagong tuig. Imong pamilya kasabot sir? Kasabot sir nga ani among trabaho sir nga
responsibilidad na namo sir nga mo na magibarugan nga among panerbisyo sir. Ang atong mga medical personnel walay undang usab sa pag-atiman sa mga pasyente lakip na sa mga COVID-19 patients. Samtang ang 5 volunteer nga si Tisay Salcedo sa base sa Chinese Firefighters Foundation of Davao gipili nga sa ulugon ang 2021. Nasabtan man kunong sa mga kabanay nganong dinhi siya musugat sa bagong tuig kay basin dunay mga emerhensiya nga mahitabo. Gilayon silang makaresponde. Kasabot naapod ko yung mga anak, kasabot sila nga na ako dere. Pero after, syempre mo antupod ko sa ilaha. Sa karon lang kay wata kabalo sa emergency. Tuod man, pagsugat sa bagong tuig, dunay bangga, tali, motor o bisikleta nga gilayong girespondihan sa atong mga frontliners. Mag-unsa kaha ang mga biktima kung wala sila. Sila Corporal Relojero, si Fire Volunteer Salcedo o mga medical personnel. Sila mao mabagong bayani. Mami, pati mo ha. Bye-bye. Love you, kuya. Love you. Love you. Bye-bye, kuya. Happy New Year! Happy New Year! Kasagaran sa atong mga kapuso, anaa sa ilang mga panimalay, nagsaulog sa bagong tuig kauban ang ilang mga kabanay. Pero ang atong mga frontliners, ania din ito nga sa dalan o di ba ka nasa ilang mga gipang trabahoan, nagserbisyo alang kanato. Kaninyong tanan, kami saludo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa pagkatubang natong tanan sa pandemya, dunay uban nga andam musagang sa epekto niini aron maluwas ang kadaghanan. Sila ang mga maisugong frontliners nga nagasakripisyo alang kanato. Busa, dawata ang among kinasingkasing nga pagpasalamat kaninyo mga frontliners. Mga kapuso, kapait man ang hatod sa pandemya karong ni atong 2020 apan nasukod niini ang gidakon sa atong kasing-kasing nga mutabang alang sa atong isig katawo sa karong 2021 himo natong hagit ang mga leksyon sa 2020 aron magbarug kita karong 2021. Mga kapuso, dungan natong atubangon ang 2021 nga puno sa paglaom ug paghigugma. Ug syempre mga kapuso, sa 2021 kinahanglan ipadayon nato ug paliguno nato atong pagsalig sa tong labaw makagagahom ug kanunay itang mag-ampo aron mahilayo kita dili lang sa COVID-19 apan sa bisan unsang katalagman. Happy New Year mga kapuso. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitayan www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulhing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy New Year!